Duha ka Pinoyanan ang natabunan sa landslide sa sitio Lariha, Barangay Kalunasan, Dakbayan, Subo, tuod sa way puas nga pag-uwan sukad kagahapong adlaw. Mga nagpuyo na kalingkawas sa tinong kamatayon, human manumbay sa silingan kay mananaw og TV. Samtang nag-unga usab sa kakuyaw ang mga balay nga nahimutang sa ibabawng bahin sa midalihili nga yuta. Aniya ang report. Subay sa sunod-sunod nga pagbunok sa Uwan, mihumok ang yuta nga peligro sa landslide nga nahitabo gyud pasado alas 5 kagahapon sa hapon sa sitio Lahira, Barangay Kalunasan. Gikan sa ibabawng bahin ang punuan sa kawayan nga nada sa pagdahili sa yuta ug mitugpa sa duha ka balay. Naatol ang pagdahili sa yuta sa ilang paggawas sa panimalay aron manumbay sa ilang silingan. Mipaka ang ilahang pultahan, mao'y ilang sunod na bantayan. Maupay paggawas namo ni tuyok mis pikas. Kay diha pa mi amot lang yun. Walay tao sa sulod ani balay. Wala kay maupay paggawas ginamo. Naanghilan gyud. Mipasilong na lang si Lula Elsa Bautista uban ang iyang pamilya silang silingan tungod sa pagkahugno sa ilahang panimay. Tungod sa way puas nga pag-uwan sukad kagahapon, kini ang nahitabo diri sa sitio Lariha, Barangay Kalunasan. Diin midahili ang yuta, unya nakankan ang punuan sa kawayan, mitugpa sa duha ka Pinoyanan dinhi. So doble ang kalbaryo nining mga apektadong residente tungod kay nawad anas lang Pinoyanan, unya wa pa gyud sila'y kapanginabuhian. Mayor nakadungog karon mangayo unta mig bisag gamay lang nga hinabang sa imuha. Tungod ani nahitabo sa amo. Wala. Nahunong akong tinda-tinda lagi sukad tong pag-COVID. Samtang namiligro usab ang mga balay sa ibabaw nga bahin kay huyang na ang pundasyon og delikado nga mobigay ang yuta nga nahimutangan. Nangayo na yung tamig inabang gamay niyor. Okay. Paano niyor? Wala man tayo mga trabaho ron. Samtang gipadayag sa kapitan sa barangay nga ilan ang gisabutan sa mga opisyal ang tabang ay hatag sa mga napektuhan. Awhago nila ang mga mulupyo sa dapit nga mohiklin lang una aron makalikay sa posibleng disgrasya ilabi na ning uwanon nga panahon. Mangayo sa ugtabang ang barangay sa City Hall alang sa malungtaron nga solusyon sa sitwasyon sa mga tao sa sitio Lahira. Nga karon atong gipatawag ang mga konsehal para malihok na namo dahil dire kay doon naman mi kuan pod sa kanang mga regarding inana no sa calamity. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.